Ada nga. O yan, nasaan? Diyan kayo niyo. Say. Okay man jari bang kamu ba mga layaman doon na ng sipakyan pagsulat kamu singan niyo bang mayroon sulat sambatan na sipat si adto mayroon ballpen karin aja kamu dirik pa-countil satu. Uno ko nin tupas niya yan. Bitaw na ako sabi pa nga naman ni mama nagiinom kita ni tubig piaso. Ate, signal na sa ini bagay ko ini. Pumix na isab kuno. Asubawa kuno, wanguno. Apa itu? Ano? Okay ba? May daling ko na. Ako mga batasan kita. Okay, pag-ubos sinini, sunat na pati, amo na ubos ka muna. Yan na. May galing. Thank you.